Ilad. Nasa advertisement ang gamit ng para sa sipon is Primoxel powder. Dua na sila. Ang isa kay Ambroxetil. Muna ako ginapuli-puli gamit sipon. Okay. Mahiglamok. Managkaon ng mga chicken. Panlakaw na mo. Buga pa may kahoy. Sige mo to guys. Nagbuha pa may kahoy karon kay medyo dagan-dagan yung kahoy ang mugaon. Good morning guys. May sumpay sa mga video gapon. Karon na mugha nami. Napon nangahoy pa may karon bugha na lang. Dagan-dagan pod, ubay-ubay pod. Pogon din sa gamay kay medyo basa-basa gamay. Mura to. Palihog lag subscribe sa akong YouTube channel. Ma-upload na ko ni mga sunod adlaw. Sabay lang ang bukaw doon. Ulos paluwa na lang.
Wala, bahay-bahay na nilong eh.